karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Matagsaw sa adlaw. Hello, Mika. May nahitabo na mo ni Kent. Ug maong ni ako. Kay gusto kong maliguro nga magkasabot mi. Dili lagi ko mapakasal ni mo, Claire. Dili. Busa ayaw na lang pangitag paagi nga makorner ko ni mo. Ayaw ing naana si Claire Kent. Istoryahin na ninyo mayo. Claire, dili akong gusto nga dunay mahitabo na to. Imo ning kagustuhan nga adto matog sa akong kwarto. Musulti ka lang, anak. Kay human naman ka makapahimuwas na ako. Kent! Kent! Wa kay buot! Kauwaw, ini. Kauwaw. Mika, Claire. Ayasa, nauwaw kay kuskit panulti niya. Nakabatigit mo si Hans. Lain kay akong gibati. Relax lang, una. Dali, ato ta sa swimming na. Kuhaan kag tubig, ha? Dali. Nauwaw lang kaayo ko ni mo, Ayasa. Ayaw ko, uwaw na ako, uy. Natural lang na nga, kita mga babay. Kita gid ang magtinabangay. Unsa man ang imong gibuhat, Kent? Pasagdi ko, kuya. Sa pasagdan. Nakapasakit kag babae. Nahibaw akong gagitano ni tanan ni Claire. Nakailan lagi ko na may hanap. Bayo kaya siya mo ilan og tao. Mo manipulate. Hangtod ikaw iya bang nada. Ayaw ko ing na nag-manipulate ko ni Claire. Di siya nakatuog sa imong kwarto. Kamu ang nagdog. Unya karon? Mutalikod ka na sa nahitabo ninyo? Way nahitabo na mo, kuya. Ayaw na lang pagpamakak, Kent. Kung unsa may resultas na hitabo ninyo, kinahanglan imo ning tubagon. Unsa? Kung bumabdo si Claire, kinahanglan pagkasla nimo siya. Kuya Hans. Period! Unsa? Apa! Agay dong mabughatan na sandang saban ni Mos Bumodong! Ay, pastilan! Inom mo na ini tubig, oh. Sige na, unya kaon. Ay, sing padaan ng kasuko og sa problema. Manang, wala ko magkasabot sa dagan sa akong kinabuhi. Palabya, ha? Palabya lang una ang balod sa dagat, dong. Mulinaw ra lagi na. Kumusta naman imong pamati? Okay naman, Ayasa. Salamat sa pag-atiman ako, ha? Oh, kinsa man lagi laing magtinabangay. Kita naman yung mga babae, diba? Salamat. Tabangi ko, Bi Ayasa. Ha? Suod magid mo ang Kent. Tambagin na siya nga dili magpalayo na ako. Ha? Oh, sige. Ako siyang tambagan. Ayaw ka bala ka. Salamat. Sige. Ako nang ipahilo na ang akong lovebirds, ha? Sige. Kanayasa. Kana. Mutabang gid ka na ako. Kay ikaw ang miguba sa mong relasyon ni Kent. Kinahanglang malayo ang imong pagpati kang Kent, Ayasa. Dong Kent. Gidan-an ka og snack. Gano'n naghahago, magid ka. Walang ason. Uy. Kuan dong. Katabang man ko din hidong. Unya, masuko mas ayisa nako kung dili ka nako ati manon. Oh, ha? Pwede magud niyang panugo nako kaganina nga pakanon jud kuno ka. Nya, layas musab ka. Maong karon na lang paningkamot nga makakaon ka. Wala yung kanam kao na. Aw, wa magyutay gana mo kaon hinuon kung mag-uulta. Pero aron dili masukos ayisa taw nako dong kaon na lang. Langasan. Unsa may akong buhato lang. Unsa man gyud imong problema, Sir Ken? Ang imong anak ang akong problema ng asan. Unsa? Ngano na problema man kang ayisa? Si Ayesa na.
Si Ayesa ang gusto na kong pangasawan. Ah. Ug dili si Claire. Patay ang magbabalak. Agoy kabug at tuod anang imuhang problema, Sir Ken. Pero na, panggil lang ko ni mo. Ayaw lang ni isaba ni Ayesa. Ato lang ni sikreto. Oo. Ato lang ang sikreto, sir. Hala, uy, naunsa naman taon mo man nagsuon, uy. Nang tabangi ko. Unsa may akong ikatabang, sir, ha? Ikaw man tingali ang makatabang sa imong kaugalingon, Sir Ken. Kay kana ra ba si Ayesa, gahi, kay nag-o. Kung unsa iyang una-una, mauna gyud na. Tabangin na lang ko na. Ay dili dyan ko mapugos ni Kuya Hans ang pagkasal ni Claire. Ako dong no. Ako dong mo prangka lang jud ko nga wa ko'y ikatabang ana. Kay inyo man gud ang problema. Basta kasing-kasing naganisgutan na wa na ko labot ana. Kung buhi pa lang unta si mama nang. Doon lang untay makatabang na ako. Sige lang na. Basta ato lang sekreto. Oo. Sige, uway laing mahibaw nga ganahan kang mga sawa sa akong anak. Bisan si Ayesa, ayaw sutihin na. Di masuko niya. BFF ra gyud ang iyang pagtagad na ko. Best friend forever. Mauna ikaw para ni Ayesa. Ako na mangayog pasaylo sa gibuhat sa pagpasakit ni Kent ni mo, Claire. Okay na ko, Hans. Nauwaw lang ko nga sa inyong atubangan pag ni Ayesa, iprangkahan ko niya nga diligid siya mga asawa na ako. Nakasabot ko si mong gibati, Claire. Ambot, ganag ba to bagid kaayo kasing-kasing si Kent na ako. Sa una, bisa ko siya akong gusto iyag yung ihatag. Pero karon, Antusa lang. Ayaw pag-surrender. kung wa ka pa nga magsigig-dasig na ako, dugay na kong nisurrender anang Kent. Doon na lang nakapugong niya. Aron ibalik ang kanhin ninyo pag tinagdanay. Naibaw ko. Ang kasuod nila ni Ayesa. Ayaw ka bala ka, Claire. Ipalayo na ko si Ayesa kang Kent. Salamat kayo, Hans. Ikaw rin yun ang akong masandikan, Ron. Ikaw na. Ayaw na paghilak. Naara ko sa imong luyo. James! Unsay magiluto? Daw! Dili! Uy! Gutom ka sa mulakaw, ha? Wa ko makakaon sa ilang Hans. Kaya nagdrama ko dito. Sige lang kong hilak dito. Napugos intaw ng akong luha o gawas. Sakit kaya akong dughan. Mau ba? Drama di mong light dito di ay? Pero okay ang resulta, ha? Suportado ko ni Hans ug ni Ayesa sa akong drama. Oh, and then? Pero happy ko sa reaction ni Ayesa. Naibaw ko nga siya na ang mamugos ni Kent nga makigbalik na ko. Aroy, nasura di sa bulsa si Ayesa ni mo. Siya ang importante nga masud sa akong drama, James. Aw, di ka magamaayo. Go, go, go! Hello, lovebirds. Kamusta inyong life, ha? Unsa man, happy na mo? Uy, happy ra gid mo da. Love din yung usag-usa, no? Ay. Maayo pa mo kay kasabot mo. Ayaw ba mo pagluib sa usag-usa, ha? Ayesa. Uy, Kent. Unsa man, gusto ka makaon? Hukaran ka. Ayaw na. Dili po ko na makaon. Gawas lang kun. Dunganan ko na mas pagkaon. Busog naman ko. Ayesa, sorry. Kent, wala lagi kay sa na ako. Dili maayo nga mag-sorry ka na ako. Wala akong kasabot sa kinabuhi. Lampad kayo, ako. Kent, kanang problema, no? Malabang na ginat na to. Bisan unsa kabugat. Malabang na tingalin nila akong tanan kung kwarta lang ang problema. O pisikal. Pero lahi ang akong problema. Personal kayo ni. Sakit ang akong dugan. Kent, Ayesa. Tabangi ko nga mo palayo na ako si Claire. unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik?
Maong ayaw ninyo sikyata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!